ug karon ania ang inyong anchorman. Veritate Centro Veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niya boss ng lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy pa dayo makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes o gapitsan 9 na. Buwan mahigala sa Abril tuig 2026. Straight to the point. Holiday karong adlaw mga higala og lukop nasod subay sa pagtimaan sa ika-84 nga kasumaran sa araw ng kagitingan kon Day of Valor. Regular holiday karong adlaw hinungdan nga makadawat og double pay ang mutrabaho karong adlaw. Straight to the point. Og karon mahigala ang pagsaulog sa ato mahigala ang mga bayani, no? Mga bayani, mga higala, mga Pilipinong sundao, kauban mahigala sa Amerikanhong sundao nga nakigubat kaniadto panahon sa hapon. Straight to the point. Kaya tanig pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin low pressure area nga unang gimonitor sa pag-asa gawa sa Philippine Area of Responsibility kun PAR, nahimo ng usa ka tropical depression. Straight to the point. Bantay ta mga kagalaan ha, ato lang ning monitoron lang yun mga sukitig paminaw. Kay kining atong panahon karon particular lagiting kay sa init mga sukitig paminaw. Init nga mamahit ha. Pero doon na day gimonitor nga low pressure area. Ato ni hatagag pagtagad no butaga sab sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, pulis nga igo lang nitabang sa usa ka hubog nga magpahatod unta sa bus terminal nadunggaban na hinuon sa may barangay Dayas ning Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad sa mahigala na unsa ning hitabo ha. Ang pulis sa pagdipinsa niya sa iyang kaugalingon nipusil kini ngadto sa mga suspek og nakabsan sad sa kinabuhi. Straight to the point. Pero ang pulis in town to na mahigala sa hospital. Ato ni hatagag pagtagad sa karong nga buntaga sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing nga mga balita dito sa kauluhan, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni klaro nga pinaagi sa usa ka video nga naa siya sa maayong kondisyon ang iyang panglawas taliwa sa taho nga kini dunay gihambin nga sakit. Straight to the point. Nagansay nang utanan ako mahigala na unsa das BBM ha. Ang uban ingon dunay kanser, ang uban mahigala tuan na gida sa sintlog. Naidaghang mga kuan dito mga sakyanan sa pulis. Ang uban sa mahigala murag nag-una-una na mga kahigalaan unsay madangatan ni BBM. Akong ina na isa lang ha. Ayaw lang sa kay wa pa koy kompleto nga info dire. Kini mga tao mga higala murag lahig ng kasuko ni BBM kay hasta niyang panglawas iapil man. Ako ato lang klarohon sa daan. Muna ako daghay nang utana kay isa lang ha. Relax na mo kay ako sang i-check kay wa pa ko kakuha nang mga info. Mura sobra pud mo ka excited. Basta panglawas na gani, di na natin i-appeal ng panglawas. Isunod sa kaayo mga sukitig paminaw. Pero kining uban excited siguro sila kayo inday kay. Ato lang niagi katawa mahigala ha. Pero may po na mas may po si BBM mo tingog gisab siya day. Og dunay mga tao nga kuan kay siyempre ang iya magong pamurma sad lagi medyo dunay kuan ba? Maglahi sad ba, no? Niniwang siya, ni kuan siya murag dunay kakulian sad ba. So ang mga tao nakakita katong dumadapig ni BBM kaluoy ni BBM. Ang uban sa mga lahi man pod, maguna-una man sa sila mga wa na to ana. Si BBM karon mahigala niniwang gyud. Mao na nga mga tao di pud mo na mabasol nga magduda ang uban, ha? O nang kinahanglan gyud ipatinaw sa Malacañang og naunsa. Pero matud pa mahigala niniwang siya kay matud pa ni BBM mga kagilaan nga gituyo daw na niya nga magkontrol sa iyang kaugalingon kay nawala na kuno ang taba niya, ha? Mao kanang iya kuno nang i-maintain, ha? So kanagong pagniwang mga higala do na may niniwang kay nagkasakit, niniwang kay nitaas ang sugar, ha? Niniwang mga higala kay kuan
daghan mga naay mga balatian apan doon na po naniwa nga nagpaniwang lang. Nag-diet, nag-diet. Unya ang uban may higala nag-gym. Kay ganahan man pud mga higala lagi nga magpaniwang ning uban. No, kay medyo og tambok sad ka, sawayon man sad mga higala. Wa po tay dag-anan ning kalakihag mutambok sawayon o muniwang sawayon. Pero kana kung presidente ka, ang imong panglawas, daghan mo gyud nagbantay kay ang katawhan interes man po sa mga tao nga doon na tay presidente nga healthy. Kay siya gud may mo govern sa nasod. Mo nga tong awhag sa Malacañang kung inana manggaling labi na nandoon ay magduda na daghan, doon ay mga pangutanaw pakita sa BBM sa publiko og mo explain siya nga ni ara ko dire. Pero karon may galaw na video nga gipakatap nga naara okay ra kuno siya unya kanang niniwang sa karon gituyo na niya kay magkontrol na gyud kuno siya kay sa iyang kaugalingon kay nawala na kuno ang taba niya mo nang iya nang i-maintain karon. Straight to the point. Mo man na iyang pamahayag ato na sa siyang tuuhan ana no na iyang pamahayag mga sukit ti paminaw unless doon na mga ebidensya nga mo controvert anang maong pamahayag. Straight to the point. But sa pagkakaroon, wag gitay laeng ko ano, atong lang siyang tuuhan tagaan tog benefits of the doubt. Pero mga tao man gud magtan-aw mahigala murag ang iyang nilaktan, ang iyang pamarog ug uban pa mo na nga lain-lain og kuan ang mga katawhan. Pero mo na giningon ang katong dumadapig ni BBM o mo kuan gyud mo dapig gyud o maluoy mahigala niya katusan na suko niya mahigala na lahi sa ning ila mahigala mga opinion labot ana. Straight to the Ataring point. pagtagad lubutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang sa laing bahin dito sa dugang mga balita mga sukit ug paminaw, ang gobyerno mopahimos matud pa sa duha ka semana nga ceasefire sa Amerika ug Iran aron pagdugang sa oil supply sa nasod. Straight to the point. Daghan istorya mga higala oy. Laruhan ninyo niyang istorya ha. Kita no, daghan kitag istorya. Ang Vietnam mahigala, way daghang istorya, gitangtang ang mga taxi sa ilang gasolina dahil, ubos dayon. Ang ato, wa pa matangtang ang VAT, wa pa misguti ang VAT, nga tangtangon ba o dili, wa pa. Ang gisgutan, ang excise tax pa, pero wa pa madesisyon ni, tangtangon ba yun, or dili tangtangon, or ibanan lang. My God. Dugay kayo, Straight to the point. Og tangtangon nimo excise tax sa gasolina 10 pesos na. May na lang na 10 pesos nga matangtang pero sa presyo karon dili na ma-feel sa mga tao nga dunay tabang ang gobyerno. Kana mga higalang excise tax sa krudo 6 pesos ra ang matag litro. Og imo nang tangtangon ron, may na lang batangtang pero dili na kay ma-feel na. Daghang istorya wa pa gyud nahimo hantud ron. Labot sa pagtangtang mahigala wa pa epekto gyud hantud ron. Pero Vietnam day paspas kayo. Nya paghuman ni paukyab na pud mahigala nga okay na ang atong barkos Pilipinas nakalusot na sa Strait of Hormuz, nakigsabot na sa mga kadagkuan sa Iran, nya gipalusot ta kay non-hostile country ta, gidesignate ta as non-hostile country. But pasabot dili kontra nga nasod ba? Neutral nga nasod mo nang nakalusot na kuno ang atong tanker. Unya ngano ni mahal mahinog samot? Ano kung yun, pag-sure mo ha? Kanang inyong narrative sina, murag wa na i-clarix na, puro sa yun na pag-ulog-ulog sa mga Pilipino lang yun. O sabay yung igihimo sa gobyerno klaro. Murag pulos sa ulog-ulog. Ngadto milabay nga simana pa, 140 ang matag litro sa gasolina. Unya ni paukyab og istorya nakalusot na kunong atong barko sa Strait of Hormuz, okay na. Ipalusot na sa Iran kay nakigsabot na atong kadagkuan sa Iran. Unya pagkasunod semana nakalusot na ni dako na hinuon og samot ang atong presyo. Unya karon ya na, be klarohon tani ha. Duha ka semana ang ceasefire. Pahimuslan sa gobyerno, very good. Pahimuslan sa gobyerno ang duha ka semana nga ceasefire, very good na. Og pahimuslan to unya naay mo epekto ana sa atong oil price. Basin og pahimuslan ang duha ka semana mo samot na pud dako na hinuon ang presyo. Mao nga kanang adlaw Martes og sa Rosario pa adlaw kana sa Misterios kasakit. Askang sakita gyud kay matag Martes may gala mo taas ang presyo sa krudo. Yagi talang ikatawa mga sukit dig paminaw. Katalig pagtagad rubutaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin may galang Department of Trade and Industry kung DTI ni pasalig nga way pagsaka sa presyo sa 205 ka mga basic goods dinhi sa tibok nasod. Straight to the point. Samtang dugang mga balita dito sa gawa sa nasod, ang ceasefire tali sa Amerika ug Iran talandugon paghapon kayo.
Ang puunon kay talandugon kay na ha og ato na higalan pagtagad ang napo ka mga puntos sa Iran og 15 ka mga puntos sa Amerika, volatile kayo mga higala. Og imong tan-awon og asa dapit ang madawat asa ang dili. Og tan-awon tog magka abot ba sa tunga do na bay win-win solution ani mga sugitig paminaw. Kay pulos gani mo pataas sa garbo delikado kayo. Straight to the point. Mo na nga labihan katalandugon kining ceasefire tali sa Amerika ug Iran natistingan gyud ni mga higala karon. Ang Islamic Revolutionary Guard sa Iran nibutyag nga nahunong ang shipping sa Strait of Hormuz human sa gihulagway niini nga kalapasan sa Israel sa ceasefire agreement tungod sa pag-atake didto sa Lebanon. Straight to the point. Ang Israel sad mahigala miingon nga ni anang maong nga ceasefire sa Iran ug Amerika way labot ang sa Lebanon kay sigig pangatake mahigala ang Hezbollah didto sa Lebanon. Straight to the Kining point. Hezbollah mahigala mao kini ang grupo nga gisuportahan sa Iran. Ang Hezbollah, ang Hamas ug ingon man mga higala kining Houthis nga grupo mga sukitig paminaw. Straight to Wala the to point. tagag pagtagad sab karon nga buntaga sa tumaman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado